Sa pagsubang sa adlaw, ipasabwag nato ang kahayag. Kahayag nga gikan sa pulong sa Dios, nga nagdala sa gugma, paglaom ug serbisyo alang sa katawhan. Gugma sa Dios, gugma sa isig katao, gugma sa nasod. Kay ang sinugdanan sa tinuod nga kausaban mao ang pagpili nga maglakaw sa kahayag. Ug tungod niya na, nataw kining maong tulumanon, kini ang Lamdag sa Buntag. Hello mga kaigsunan, maing buntag, mga kaigsunan diyan ni Kristo. Kumusta naman mong tanan? Welcome sa atong bag-o nga gilans nga programa ngini nga adlaw sa atong panaw sa pagtuo o pamalandong ni ining adlaw. Gusto na kong i-greet ang tanan nga karon nagtan-aw nining ato ang programa live sa Facebook, atong mga higala, atong mga kauban diha sa trabaho, atong mga kaparentihan, mga higala ug mga kauban sa ministeryo diha sa simbahan, atong mga kauban nga mga magtutudlo, ug ako pong i-greet labi na gyud ang akong membro sa pamilya uban sa akong kapikas nga si MM, kauban sa akong mga anak, sa akong ginikanan ni Ma Delfa or Machuelos nas Daguhoy, sa akong mga kaigsuonan nga na diha po na nimuyo sa Daguhoy o kadtong nasa gawas, sa side pod sa akong mother-in-law ni Mama Feli Makwa o sa iyang tanang mga anak. Mayong adlaw kaninyong tanan. Salamat kaayo sa inyong paguban ako nining orasa. Matag buntag, alas 6 sa buntag, aron paminawon ang mga pamalandong sa pulong sa Ginoo alang sa atong espiritual nga kinabuhi. Nining adlaw mga igsuon, espesyal kaayo ni nga episode kay kini mao ang atong unang episode sa Lamdag sa Buntag. Ang bag-ungalan sa atong programa nga kaniadto nailhan ninyo nga gitawag natong Morning Greetings and Blessings with Sir Mike. Ako sang explain ngano nga atong gi-rebrand o gi-alista nga ngalan no, nganong Lamdag sa Buntag. Kini nga programa dili lang ta gusto mohatag og mga greetings kundi gusto natong maghatag og kahayag. Kahayag gikan sa pulong sa Dios nga magiya sa atong adlaw-adlaw nga pagpakabuhi. Magdasig sa atong espiritu o magbag-o sa ato nga panglantaw sa kinabuhi. O para sa atong unang episode, atong isgutan ang usa ka nindot kaayo nga topic o ato ni siyang pagauluhan o the cost of doing nothing. The cost of doing nothing. Kasagaran, kung mag-iskuta o sayop o sala, sulod dayon sa atong hunahuna mga igsuon, mao ang mga buhat nga dautan. Pagpangawat, paglimbong, pagsultig bakak. Apan dunay usa pa kamatang sa sala nga mas kasagaran natong mabuhat. Kini gitawag nato sa English og sin of omission. Kini bang sala nga wala nato pagbuhat sa mga butang nga unta kay balo man ta nga angay ni siya nga buhaton. So aron masabtan nato kini og mas mapalawman, gamito nato ang word nga umit, no? O-M-I-T. Kini nga pamalandong ako sad ni nga nadunggan sa among kuraparoko sa Saint Santo Niño Paris sa Binunido na si Reverend Father John Cristal. So iyan ni nga pagpaambit sa ebanghelyo. Ni ako po nang i-share ninyo kanindot kaayo siya nga ato nga mapamalandungan. So umit, no, or O-M-I-T. So atong unahon og isugot ning letra nga O. So sa letra nga O, nagkalugan ni og option for the poor. Ang Ginoo
doon na gid na siya espesyal nga lugar sa iyang kasing-kasing para sa mga kabus. Dili lang tong kabus sa kwarta, katupong kabus sa espiritu, kabus sa emosyon o kabus sa paglaom. So, sa Mateo 25, versikulo 35 ngadto 36, mabasa na to nga. Ingon diha ang Ginoo, kay ako nagutom og inyong gihatagan og pagkaon. Ako giuhaw og inyo akong gihatagan og ilimnon. Ako usa ka dumuduong ug inyo ako nga gidawat. So, option for the poor. Dili lang kadtong materially poor, kadtong wala gyud panalapi lisod sa pinansyal nga mga silingan nato, mga tao diha sa pamilya nga nagkinahanglan og pinansyal nga tabang. Napoy mga tao nga gitawag nato og emotionally poor. Kana bang nanginahanglan sila sa emosyonal nga suporta kay ang ilahang mga pagbati naa sa kalisod, dili lalim ang ilahang mga pagbati, no? Nay naguba nga relasyon, ana ay mga kapungot o mga pagbati nga dili maayo nga ilang nahiaguman, na biktima sa mga emotional abuse na kinahanglan og tabang, na kinahanglan og pagtagad. Posible nga nani sa atong pamilya, sa atong kasilinganan, o diha sa atong mga lugar sa trabaho. Nasad ang mga kabus sa espiritu, kaning mga katawhan nga naglisod og paduol sa Ginoo, kay murag wa gyud sila gana nga moduol sa Ginoo for whatever reason. Layo kaayo ang ilang relasyon sa Ginoo, so they are spiritually poor. Unya ang uban kulang kaayo og paglaom sa kinabuhi kay wala may Ginoo sa kinabuhi, so hopeless, depressed. So mao ni ang mga klase sa mga kabus, no? Atong tanawon og asa nato ni ma-apply diha sa atong pamilya. Pamilya panalitan. Kung kabalot ang dunay na kinahanglan nga hatagan sa atong oras, ato bang mga anak, atong kapikas, atong isuon, atong ginikanan, apan kon gipasagdan nato tungod kay bisita, sala ni sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Diya sa trabaho, kung kibalo ka nga na kauban nga nagkinanglan sa imong tabang, apan nagpa lingog-lingog lang ka, nagpakahilom lang, walay gibuhat, nakasala tani ana mga igsoon. Wala pagbuhat sa kinahanglan buhaton. Diya sa serbisyo publiko, kung usa ka opisyal, kita nga gigutom ang katawhan, naglisod ang katawhan, apan gipugnan ang ayuda kay dili kapartido, dili iyahang tao, kabalo siya nga kulang ang kalidad sa proyekto, apan gi-approve gihapon bisag substandard. Sala kini sa Dios. Sala usab kini sa nasod. Ang dili pagtabang sa usa ka tawo ngadto sa iyang isig ka tawo, o sa usa ka sitwasyon nga naunta siya mahimo apan wa si pagpakabana, dako kini nga sala. Busa kung makaya natong buhaton ng maayo, kinahanglan nga ato kaning himuon. Kay kung dili nato himuon, responsable gihapon ta niini, manubag gihapon ta sa Dios. Arita sa ikaduhang litra sa word nga umit, kining pulong nga morality. So, diya sa Santiago 4:17 nagingon, busa ang nakahibalo sa pagbuhat sa maayo apan dili kinibuhaton, nakasala siya. Hibalo unta kang unsay angay buhaton pero wa nimo buhata, sala gyud di ay. Mabasa sa Santiago 4:17. Dias pamilya, kung kibaw ka nga sayop ang gibuhat sa imong anak, na wala nimo siya badlunga, wala nimo siya i-correct, kay ang imo ra gyud nga gusto kang malipay siya, kay og imo siyang kasaban, imo siyang tudloan, basig
malain yang buot. Sin o omission kana. Diha sa trabaho, dahil kay kauban nga kawani, kanang limbong, niya, wa ka mo, kay gibuhat, wa kay gisulti. Kaya dili man na nimo imong trabaho, kabahin ka sa problema. Nahimo kang tolerant sa mao nga problema. Sa politika, kung kibalo ka nga usa ka opisyal, nag-overprice ang proyekto, nagsigig pangomisyon, nya, wala na nimo gi-report, kasa kagapil. Ang moralidad, dili lang bahin sa paglikay sa sala, kundili ang moralidad, usa ka aktibong pagbuhat sa husto, bisan og lisod, bisan og naay masuko, bisan og naay hagit. Usahay, dili malipay ang uban, kung nimo ni siyang buhaton. Arita sa ika-tulo, kining litra nga I sa word nga umit. I, invocation. Ang importansya sa pag-ampo. Diha sa Pilipos 4:6 nangingon, ayaw kabalaka sa bisan unsang butang. Kundili sa tanang butang, pinaagi sa pag-ampo, ug paghangyo uban sa pagpasalamat, ipadayag ninyo sa Dios ang inyong mga panginahanglan. Importante kaayo ang pag-ampo. Kay ang ato manggong pag-ampo, mao man ni ang atong pagkigsulti sa Dios, ang atong pagpakigsuod sa Dios. Di man gud ta mahimong suod sa Dios kung di ta makikistorya niya. So importante nga makikistorya ta sa Ginoo. Matag adlaw. Kinahanglan nga tagaan nato sa oras kay di man gyud suod ang duha ka persona kung wala sila'y panag-istoryahanay. Wala kay panahon nga makikistorya so sa katao, di ka kaingon nga suod mo. Naadyo oras nga mag-istorya. The more nga mag-istorya, the more nga suod. So ika na po ang pag-ampo na to. Diya sa pamilya, daghang pamilya ang nakabuwag. Tungod kay dili naman mangayo og giya sa Ginoo, dili man mag-ampo. Ang pag-ampo dili lang himuon kung natay panginahanglan, kung naay problema. Kung dili buhato nato ni matag adlaw kay mao man ni ang makapasuod nato sa Dios. Matud pa sa usa ka karon blessed na si Blessed Fulton Sheen, ningon siya nga the family that prays together stays together. Ang pamilya nga maampuon kanunay mag-ampo, mulungtad. Sa samang pagkaagi ang pamilya nga way ampo-ampo, dali nga mapukan pag-abot sa mga kalisod sa kinabuhi. Diya sa trabaho, kung natay himuon nga mga desisyon nga di ta magampo, sigurado na nga resipi sa kapakyasan. So importante nga naatay mga buhaton sa atong pagpanarbaho, importante nga mga desisyon, kinahanglan atong yun ang iampo sa Ginoo aron tagaan ta og giya o niya sa ingon tagaan ta og grasya aron mulampos ang atong mga tinguha. Diya sa gobyerno, kung ang atong mga leader dili kamao mangayo og giya gikan sa Dios, dali ra silang matintal sa gahom, sa karbo ug sa salapi. Ang dili pag-ampo usa ka klase sa omission. Nagpasabot nga gisalikoy nato ang kusog ug giya nga gikan sa Ginoo. Ika-upat nga litra, sa litra nga T, diya sa word nga umit. Thanksgiving. Diya sa 1 Tesalonica 5:18, nagingon diha, pagpasalamat kamo sa tanang butang, kay kini ang kabubuton sa Dios alang kaninyo diha kang Kristo Jesus. Ang mapasalamaton nga kasing-kasing, nakita sa buhat. Dili lang sa pulong. Ang tao nga mapasalamaton, malipayon. Ang tao nga malipayon, maalagaron. Ingani ka importante nga kamauta nga magpasalamat sa bisan unsa nga mga grasya nga gihatag nato sa Ginoo. Ug usa sa pinaka dako nga ebidensya sa atong pagkamapasalamaton kanang atong pagkamanggihatagon ngadto sa uban. Nga kamautang mutagad sa panginahanglan sa atong mga igsuon nga
na